Pito ang nagpositibo sa surprise drug test kag ipahigayon ni atong miaging adlaw sa mga empleyado sa Mandaue City Hall. Gawas nini ang mas makapakugang pa sa mga opisyalis sa syudad nga adunay tulo ka empleyado nga dili urine sample o ihi ang gisubmit. Adunay live report si Nico Serino. Nico. Yes, Bob, kini pa ang gisusi karon sa mga otoridad kung naunsang pagkaunsaa nga tubig man ang gisubmit nga sample nining tulo ka mga empleyado nga gipaubos na karon sa imbestigasyon. Ni atong Martes, gihimo ang surprise drug test sa Mandaue City Hall. Mga empleyado sa tulo ka mga departamento nga napilian ang gi-require nga mapaubos sa testing. Gikan sila sa City Health Office, Emergency Operations Center ug Disaster Office. Human sa pipila ka adlaw gipagawa sa laboratorio ang resulta kundiin 7 ang nagpositibo. Matod sa focal person sa City Anti-Drug Abuse Council, ang resulta ipaubos pa hinuon sa confirmatory test. I-confirm usa, we will wait for the result kay kung positive gid dayon they will be called. Ang mas nakapakugang sa mga resulta nga may tulo ka empleyado nga imbes ihi tubig naman noon ang gisubmit nga sample. Mag-atubang sila og administrative investigation tungod niini. Matod ni Ruiz, depende rasab sa mga labaw kung unsa ang ipahamtang kanila nga silot. Drug-free workplace nga kung doon ay itamper nga mayunaan na doon nag-sanction. Ang tampered man makonsider na to nga positive na sila? Di sad, pero nganong hadlok man sila. Mo na nganong ilang mga tubig may ilang gigamit. Gikasubo sa mga opisyales ang resulta nga unta gi-advocate man ang drug-free workplace labi na sa City Hall. Anita bo atong sa una, gitaktak gyud sila sa trabaho. Gitaktak gyud sila sa trabaho. Kay sige tag panglimpyo, sige tag hangyo nga dili natanan drogas mismo sa atong tugkara na pag gyud ay ni gamit. These are not victims, no? Di ba na nato sila prisehon, moagi gyud na sila CBRP katong community base sa ilang barangay. Sa pagkakaron, Bob, wala pa hinon nganli sa opisyal ang katong mga empleyado nga nagpositibo o katong may tamper sa ilang sample. Apan giklaro niya nga ang mga nagpositibo katong nagtamper gikan sa tulo ka mga departamento nga mao gipaubos sa maong drug testing. Bob, Salamat Nico Serino sa imong live report.